Pabiling masinati ang grabing kainit sa panahon sa musunod ng mga adlaw apan matod sa pag-asa posibleng madeklara na ang pagsud sa tinguan nining buwana. Alang sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon, makauban nato si Engineer Al Kiblat sa Pag-asa Visayas. Mayang hapon, ano yung pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon? Intertropical Convergence Zone o ITCZ o panagtagbo sa duha ka hangin haduol sa sentro sa kalibutan o equator o tropics mao ni epekto karon sa Visayas ingon man sa Southern Luzon. Ug tungod nini, sa mosunod nga 24 oras ang tibuok Visayas makasinati og panagsa ngadto na sa pagkamanagumon ng kalangitan inubanan sa mga patak-patak nga mga pagulan ug panugdog og kilat adala sa Intertropical Convergence Zone pero magpabilin gyapong init ang panahon sa dili pa maulan. Ikusgon sa hangin hinay ngadto na sa kasarangan nga nagikan sa bagatang kasadpan ang muros sa tibuok Visayas ug ang kabaybayunan o kadagatan magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ng pagbalod. Dinhi sa Metro Cebu, ang dagat muhunas alas 11:22 karong gabi o mutaog kini ugma sa may alas 6:22 sa buntag nga may gitas-on nga 0.88 meters. Para sa range of temperature ugma, sa Cebu dunay 25 to 32 degrees Celsius, sa Bohol 24 to 32 degrees Celsius, sa Dumaguete o Siquijor 25 to 32 degrees Celsius, sa may Tacloban mas mubo ang temperatura nga magsukod og 24 to 30 degrees Celsius, sa may Maasin 25 to 32 degrees Celsius, sa Katbalugan 25 to 33 degrees Celsius ug sa Burungan dunay 26 to 33 degrees Celsius. Kining maong range of temperature dunay kini katumbas nga heat index sa tibuok Visayas nga mag-range og 38 to 41 degrees Celsius ug di gyapon ta makumpiyansa mga kapuso kay under gyapon ni sa extreme caution for possible heat stroke or heat stress. Para sa extended weather outlook hangtod sa Friday, magpabilin ang tibuok Visayas nga dunay chance nga mga pag-ulan tungod gyapon sa ITCZ pero daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar o wala pa gyud kaboylo mga kapuso ang epekto nga daghang ulan nga dala ning ITCZ. So sa pagkakaroon mga kapuso, wala pa nato ma-meet ang kriteria para madeklara nato ang onset of rainy season. Ang adlaw mo silang ugma sa may alas 5:22 sa buntag. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa atong official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sa mga social media accounts sa Pag-asa nga inyong nakita sa yung tagsa-tagsa ka screen. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Maukadtong pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.